Og karon mga higala, niya ang sumpay ning bagutang sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Pero pila may pulta ding. Libre na. Doon naman ko ni sponsor. O sige. Pero, akuan ba? Uy. Ang sa gabi tinay. Sige kagliwi diha. Uy, mabali na mong liog ko yung sa kay. Kining, ding. Oh. Wa pa magkakita ni Luis kaninang migawas sa classroom? Luis, baka to bang gwapo ba? Ah, si Luis. Luis, oy! Luis lagi. Mo na yangan. Wa man nga naman. Abi ni mo ding no. Hilumon mo ko kay siya. Kanya ba, kalit lang nawa sa kutupad. Mo ba? Aba sila nagdali tog lakaw. Uy, bisag layo ilang bahay din eh. Naa siya magpuyo sa bahay nga tisa. Sa! Salingan mo! Mo Ano ba? ba si Kahi? Unsa mo ka, oy? Ay, sorry. Nasyak lang ko. Salingan di mo. O lagi. Ikaw ba? Eh, dali na. Pas naglakaw na. Dali, dali. Hinay-hinay lang ko, day. Hinay lang ko, bay, hinay. Ay, lain ko na yung tilong. Labyog taon. Ay, lagi ko pa, dinayag ko. Ha? Iluwad ang bula. Isabak din mo, be. Tawa di ay. Ay, may nubutagag na diya. Dali na ba? Asa mo ta? Pas. Asa mo ta? Ay, pas lang. Armaptan pa na to siya. Dali na. Asa mo ta padugin ni, oy? Di siya ba ito kapason? Si Luis. Unsa? Uy, iyay. Dali ba, dali. Tinay, inyara tinay, ha? Oo, unsa man? Ni ano dito doon sa simangan paingon sa balay nga di sa si babaw. Ay, dali na, dali. Ding. Mutungas ta. Kung saan mo siya dito, ha? Ikaw ba? Tungas mo siya dito. Mulis na, gini mong ilong basta mag-isgot at balay ng tisa. Ay, kung nagpabalik ko pag-ikunin mong istorya. Mutungas na sa ibabaw. Kay Basin, naadiha, magpuyo. Si Luis. Kasabot. Saan naman taon ko eh? Dali na. Para! Oh. Stop! Hatap sa... Ay, naon sa maka, uy. Ay, kungot-ungot yan. Nagdali ta, gabi na, oh. Sapa dyan ay di maungot na. Nadlok man ko. Natanaw ba ko ng buhay yung tiso? Ikuro na ako. Ayaw lang. Ha? Ayaw lang. Unsa? Hindi ko no? Ikuro na ako pagsugod. Kabahan noon sa man ka. Kadako ni mong tao niya. Lalaki pa yung ka, oh. Dili ka bayot. Anak ka batasan. Yung mahadlok ka ng bay lang. Di man na mga aon ni mong bay. Dili na. Bye. Tanawan ako do. Nagsigap pa ang suga sa taas ng bay. Ay, Kibaw ko. Di ko buta kita ko. lagi. Ano taon ka na ko, bay? Oh, Makihitaon ko sa kadlok, day. sa? Makihi ko sa mga kasunis. Magtanaw rin ko ng bahay nga tisa. Malibot na akong malibo sa... Ayaw lang. Ikaw ba mo? Ang pagkakuan lagi di mo taon, taslakan. Ang suga ng usa sa bintana ay nagayungit ako itong sa kadlok. Ano di ko eh? Abuti mo eh. Sige, pauloy lang dito. Bahala ka diya. Hoy, tinay! Ha, bahala ka. Tinay! Taslakan. Ay, kung biyahe din, tinay! Baulay! Di Asia. Elmo, Agamo. di Asia. Sugata siya. Dili mahimo nga magpaduol siya din sa balay. Isa ang niya agaw. Si Christina. Unsa? Napalagi nagmatas-taas. Klaro kaayo. May tinay! Oh, iapas man lagi ka. Lain si Didi nga bason. Di ka mahadlok ng bayay diha. Higay, bayay sa buang di ka taga Surigao ha. Madlok man ka ng bayay. Di ba nang unsa? Uy, sunod na. O lagi, lagi maunsa, pero gabi na ron day. Uy, gabi na. Sa mukha ni mo, uy. Kadyot na ta din, hey. Kadyot, diya lang. Steady lang ka. Mayo, ako na tingog ha. May gabi eh.
May gabi, Lo! Lo! Inday. Oo, saya. Gabi naman kayo. Ding. Diha lang ka, Ding, ha? Diha lang. Ano ni aman mo? Lo, kuhan. Mangutan na lang ta ko, Lo. Unsa di apelyido sa mga agawon? Iskara. Hala, Lo, Luis ba yangan? Oo. Anong nangutan naman ka? Kuhan, batanon pa na imong agawon, Lulo? Oo. O kay maura man ni ang bahay nga tisa dining dapita. Mao kini ang bahay sa kong classmate nga si Luis Iscara, Lo, di ba? Yes! Classmate niya ng imo agawon, Lo. Classmate niya ng Luis. Naa ba siya? Masudla siya, Elmo. Luis? Luis? Yanit. Shh! Inay. Asa ko eh. Diya lang ka! Sulod, Katari. Kuwat ako dading, ha? Uy! Tinay! Ate manang iyang kauban, Elmo. Oo, agaw. Kuyang pagkiraan niya. Dali. Sulod sa balay. Kahibaw ka? Huwag ko magtuong classmate data. Pero, dari ako ni mo nabuting na sa inyo. Kadila pa rin kihapon yung suga. Di ba nagpalit man ng generator si Lolo Elmo? Oh, Kibaw na ko. Wa patingali mataod, no? Ay, naamoy masuhulan nga mutaod og generator. Maay ginang naamoy kuryente, aron dili na mong ngit-ngit din, he. gusto kong butangan og kahayag ang mga gihanap. Ha? Butangan ni suga ang dantayon sa amo? Oh, gusto ko nga dili ka mahadlok sa imong gihanap. Di man ko hadlukan. Kinahanglan mahadlok ka sa kangit-ngit, Katari. Okay lang ko sa ngit-ngit, oy, Luis. Naman ko yung flashlight. Naapin mi sa kong bag. Mahimog. Di lang ko ni mo tutukan. Nga naman. Mahilis unya po. Joke. Bitaw. Makahilis na imong tinutukan, oy. Mao ba? Mangutan ako. Nganong nag-night man ka? Kwartahan man mo. Angay lang nga sa adlaw kami eskwela o sa mahalon nga eskwelahan. Kay, dagan man mong dada? Oh, dada? Kwarta ba? Dagan mo kwarta para ibayad sa eskwelahan? Pila na imong edad? Ako, 18. 18 na ako sa milabayng adlaw. Birthday na ako. Sayangan, no? Huwag ka makaabot sa kong birthday. Imbitahon na ka. Sigurado ka? Imbitahon ko nimo sa inyo kun muadto. Uy! Classmate po ta. Unya, ang imong mga mata. Nga naman ang akong mga mata. Kuan. Awa man. Ay, uy, naunsa man ang bungbong sa taas? Ayaw ka nagtagda. Pero, nabuslot mo na. Disgrasyal na ito.
Kay ko nga gikahimamat ko ikaw, Catherine. Nga nung ganahan makamusangpit na ako sa tinuod na kungan. Tungod kay mas angayan kang sangiton sa tinuod mong kungan. Mao ba? Sige. Hala? Nanalagi na sa ubos na ang mga hulagway. Dito mo na sa second floor. Nanalagi ni Dinhi. Mahilig ka sa mga hulago. Oo, mahilig. Mahilig kong paintings. Mahilig kong drawing. Kini. Kining Pinintal Garden. Kisa ba'y nag-paint ini? Ako, Ikaw? Lo? Takilid ako gamay lo ha. May mong tawgon ni mong tinay. Law na king gabi ilo. Mapakyan niya ko siyang ulal. Kung di na kumato siya, tinay sa ila karon. Pabuta. Magawa sa siya. Ganun wa mang gagasage lo. Di na tigag mag-shage ka para chuy-chuy. Pero lo, nadugay man siya sa sud. Basin kun unsay Ay, buhatong tautan si Luis kang tinay. Kana ang ikapasali ko. pero lo, gabi naman lo. Gabi na. Bugnaw na kayong hangin lo. Kusog pagin kayo. Sigurado ka? Ikaw ginagpintalan ng Pinintal Garden nga doon na isa tuwa? oh, ako. Pagtuhoy ako. Ha? Lampas pa sa akong panumtuman. Ang adlaw nga, ako ka nang gipintan. Kay baw pa ko kung asan ng maong garden. Diin, Naara man na sa layo ining bahay nga tisa. Di ba? oh. Ug malipayon kayo ako. Nga nagpintal ni Ana. Ha? Pero, nag-uol lagi ka karon. Catherine, kinahanglan makapauli ka na. Ha? Sige, Pero, lakaw na. oo, pero, nga na ba nahadlok man ka? Kinahanglan mahadlok ko. Aron buwas ka. Lakaw na, Catherine. Oo. Sige, Luis, muli nami. Nagpaingon na sila din eh. Ayaw na. Pahikapa ko si Muna. Ha? Hikap lang. Malimot ka sa itong gipanagsultihan ni karon. Mahal ko. Oo. Ikaw, pauli na. Pagbalik. Ding! Ding! Mama, uli na Ding! Salamat taon, tara. Itinakaw na ka mo. Biya ka mo kalong dayon. Kinahanglan makapalayo na ka mo. Magali. Kalma lalo! Pero! Ayaw na pagligilin. Dagan. Dagan ka mo. Dagan, Ding! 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 Mama, uli na Ding! Salamat taon, tara. Itinakaw na ka mo. Biya ka mo kalong dayon. Kinahanglan makapalayo na ka mo. Magali. Kalma lalo! Pero! Ayaw na pagligilin. Dagan. Dagan ka mo. Dagan, Ding! Dagan! Dali na! Panaganon mo kita. Ay, paspas lang diya! Dali na! Dali! Naunsa mo ka tinay ha? Nga nang midagan ng kagikan dito sa usbay ha?
Apot! Basta, gipapauli naman ko, Luis. Pauli na sab ko. Mas nagaganiha, dali. Ano day? Doon ay nagugod na to. Namudagan mo kita. Waman! Ano ba? Aday! Sama ka! Huwag di magkakugod na to. Ano to eh? Tuta ng kalaki mo na. Pero, ding, na nasa paghangin, ding. Dagat na lang. Tingay! Nasa niya! Tingay! Layo na ba sila? Elmo? Oh, layo na yun to. Kusog man nga bidagan si Tinay. Diyan na sila. Wow! May butang sa kabaguan ka naman di ay, Luis. Mao ka na'y gitawag o television, dili ba? Nga nung niyan naman sug kamo. Dili ba kamo makasabot sultihan? Nga wa ko'y gusto nga makigsulti kanino. Sakit ka naman og sinultihan, Luis. Luis, ang mga sama ka natong matang sa linalang, ang angay nga magkasinabot, ang angay nga magkauban. Malaay ang dapit nga among nahimutangan, Luis. Gawas pa. Kimingaw ako kanimo. Kung gilaayan kamo sa iyong nahimutangan. Katulog kamo sa dayon. Ug gayaw na kamo pagmata. Luis, dili na lang kita magsumpaki. Gamay na lang kita ang nahibilin nga mga linalang sa kangit-ngit, Luis. Angay kitang mag-inunungay. Sa ako nang giingon. Dili ko magkinahanglan og kauban. Tungod kay naglaom ka, nga moabot pa ang higayon nga magkaabot ang inyong dala ni Cristina. Dili ba? Ha? Wala ka mo ilabot sa kong plano sa kinabuhi. Niining katapusan kong paghimata. May labot ako, Luis. Tungod kay ako ang unang tag-iya sa imong kasing-kasing. Ug dili ko katugutan nga magkasugat pa pagbalik ang inyong dala ni Cristina. Palayo ka mo kanako. Dili ka na may tabo, Luis. Manindot po'y ang kining maong henerasyon. Nagkadaghan ang mga tao ug mahimo na kitang musagol kanila nga dili nila mailhan. Kung maghimo ka mo kasamok dining dapita. Ako ang mamahimo ninyong kaaway. Gihulga mo ba kami, Luis? Dili ka makapugong kanamo, Luis. Tabo nilang gid og maayo gikan kanamo si Cristina. Kay amo gid siyang pangitaon. Ayaw pagbuhat sa butang nga ako ikasuko, Claudia. Buhi ka ng niog ko, Luis. Uy, si Claudia! Palayo ka mo! Nagkaluya ka na, Luis. Ang imong mga mata. Kulang ka sa pagkaon, unsa. Maong kulang ka sa kusog. Nganong gipaantos mo og sama ni ini ang imong kaugalingon, Luis? Sa ako nagikaingon. Palayo ka mo kanako. Dili ka masabot, Luis. Ani akan nato ang gahom. Labaw sa mga tao ni ining maong henerasyon nga gusto mong usikan. Ngano? Tungod kini sa sayop mo nga damgo, dili ba? Mag-antos ka kung dili nimo puy-an ang tinuod mong pagkaikaw.
Luis. Panglayas na kamo! Okay. Alol! Alol, tabang! Tabang taon! Mamatay na ba? Alol! Agoy! Ay, sige, maduotan ni okay. Nandiyan mo, oy, nangaon sa man mo. Udaw sa pagkandinan, nagbinag ko mag-style sa pag-ampli sa pultahan. La. Sa man to mo. Di ko kun kalipos na. Muna, ulol! Asa ulol? Tanungan imong tinawgan ako ha. Nagtamparusun ti katambuka karon naon sama. Magkulula lagi ko kun lagi mig alimpos. Tabang, alol! Mamatay na ko, alol! Mamatay na ko! Mamatay sa baka diha ay ayaw ka matay din sa Mumbai paulit tas inya. Time na akong tubig, alol! Aron di ko mamatay sa kauhaw! Mituyo na akong palibot! Kakuya po na ko! Kuyap lang. Tubig na lang, tubig na lang. Ako lagi pag-iwan pa. Tubig, water. Mga bata. Usa ka picture may huros di ba? Salamat! Salamat, luwa! Luwa! Salamat! Usa na lang mo itawag na kuha di mga batasin di mga batanon karon. Bilang akong ginawa, salamat! Ano dyan, besotin ako niyo, sabihin ako ninyo. O sa magyod ay nahitabo ni mo. Anong dugay man mo na uli. O, anawa, ang oras. O, alas 10 na, o. Hapit na mag-alas 11 na, be, eh. Sige na, tinay! Sulti nas lola! Sulti! Imong lola nga, mihapit pa tas bay karaan. Bay karaan, bay nga tisa. O, Sige, na. sulti, lola! Sige na, solte na, tenay. Ha? O, Ako no. ano misiga man ang imong mga mata diya, tenay? Kuan lang. Sayang ko ha? O sa may inyong gipan nagsultihan dito sa agaw ni Lolo Ilmo, ha? Dito sa bay. Saman? Ha? Uy! Doon sa mga tinay, eh! Nakatuon kag tilas diya, nga di magkakabukas yung mga Sige bawa. na, tenay. O, sa may nakaon ni mong mitugas ka man dito sa bay nga tis, ha? Kuan. Bayang tisa. Oh! Namugos mo yung kang mga ito dito sa bay nga tisa, ha? Nag-usam ka dito sod. Sa sud? Sulti! Ay! Ano ko si Kahi? Nagunahuna ako! Sorry, tinay. Naon da? Sud? Sa sud? Dito sud? Oh, lagi simsig balik ko. Dito ka sa sod. Dugay ka ganito. O sa may itsura sa naong sa agaw ni Lolo Ilmo, ha? Guwapo. Murag ako. Saba ka niya, ikaw rin ba'y gigwapuhan sa mong kaugalingan? Na panaplinda sa inong Buti. panamina pagkasusulting tinay. Buti. Yaon sa gwapo, oy, tinay. Oy, kamuhisgot na kagwapo ha. Mapabayay pag 18 ni mga ayaw o na pag-oyam, oyam! O, isan mo luwa. Sabi na, Sigurado ka? Gwapo siya, tinay. O sa may yangan. hilom nanding, hilom radya, nanding. Okay. Ay, nagtudlo yung akong apoan ng igat-igat ha, kay bata pa na. Magatas pa na sa baba. Ha? 18 naman ko, Lula. Oh. Di na ko bata, uy. Bata pa na para nako. Pero daga na siya, luwa. Daga na siya. O sa magkananding, hagi na kaghilom. Sa magganahan ka nga tugutan pa nako nga makigbarkada ni Stina ni mo o dili na. Ganahan man. O lagi, mapaghilom na. Matuog na ta, uy. Labad ako. Unsa na niyo pagkasulte matog na siya. Uy, tinay! Siya naman. Upat mo magsulti, oy! Hey, na. Ogman na ta mag-asoy ka sabi na nanding. Tupad na tagtuog lang na. Sabay niya ha, di ka masunta kung kasi na kung kaglawas. Napauli na sa niya. Naunsa naman ko. Mura man og gibaatan akong baba. Ano? Ay, matuog na ko eh. Unsa man ron?
among awit. Ang among awit karon. Hain ka! Pagkita na ako! Hain ka! Salamat kinakita ta! Gimingaw na ko nimo! Pagkita na ako! Mahal ko! Notti senso Pagkita na ako! Mahal ko! Ay, Pagkita! kasama ron. Ano hindi mga pagkita na ako? Sa tinay, maron. Naunta mo yung bata, kasama niyang kasote. Ano hindi mga pagkita na ako? Sa tinay, maron. Naunta mo yung bata, kasama niyang kasote. Kabugnaw sa kagabion. Mahal! Imingaw na kayo ko nimo! Pagkita na ako, mahal ko! Pagkita! Sa tinay ka na nagmarog sa hawanan. Yan nag-atumbang anad akong punuan sa sambag. Pagkita na ako, mahal! Imingaw na kayo ko nimo! Dili! Dili! Hinaon sa man taon ning ako nga po. Hinaon sa naman ni siya. Tinay! Apo ko, ninay! Nganong ikaw man ang naingon ni Ine? Nganong dali naman lang tong ubang mga paryente nato. Labit itong mga batignaw. Ang hayap po ko. One taon ko ika-pa-hospital ni mo, nak. Mag-unsa naman lang ko karon. Asa magkukpatang ika-pa-hospital ni mo? Nausa man ka? Oy! La, nga imo mo kong gigagos la. Ay, ano katugnaw din nila, oy. Oy! La, tadi mo. Ano mo ko sa gawas la? Ano di ako sa gawas? Huwag ka mahinomdom. Nausa ba di ko? Ano di ako sa gawas? Dali. Manodon na tayo sabay. Yan. Inom init tubig o aron mawa ng imong katugnaw. Nita sa danila, oy. Oy, naipaghinay ka, mapaslot ka. Pero ngano dito lagi ko sa gawas? Na, ako manay mo pangutanon. Kahit na ito dito. Mawadog na kay nahinongdaman. Kuan. Ang akong nahinumduman kay natuko. Oh, Higda ko. muna. Maro na. Kung mauna, gidaman ka di ay. Ya, may bagol kasamtang na to. Ako? Kanailang gitawag og sleepwalking? Na, Hala. oo, unsa na. Nahinumdum na ko la. Daw, unsa ba imong nahinongdaman? Kuan. Nagdamgo ko. Nabati na ako ang tingog sa lalaki nga may kanta sa layo. Unsa? Mauna la. Layo kayang tingog. O may kanta siya. Unsa may ang kanta? Maliling? Dili la, oy. Oh, Kuan. Kung pagani ko magkabati sa kanta. Di kayo hanap. Pero
Di masabot ang litra. Aw inan sa tingali nga kanta. Dili, dili sab. Oh, di ka na ininsi. Chang-chang tung-chung man ha. Oo na. Basta lain na yung kanta. Niya. Tinay, ayaw ang tawag kabuang ha. Pag unsa naman lang ko kung malisuan ka. Wala. Nabuang na ginay ko. Di makabati man ko. Unsa ba imong mabati? Tingog. May tingog sa lalaki. Hoy, Tinay. Tinay, apo ko. Ayaw yung ka nag-isulti sa uban ng imong nasinati, ha? Ay musamot nga maaan ka nilang nalisuan ka na sa pangisip. Pero Basta, ayaw nag-ipanulti sa uban, ha ba? Ako lang ang sultihin ni anak. Kasabot ka. minsan sinanding la. Sinakonsultihan. Oo, bisan ka to. Kaya amawon to. Ayaw yung sultihin si Nanding. Oh, sige. Tatawag na. Ola. Bod mo diha! Guwapa liwas tindera! Bod bingka! Guwapa liwas tindera! Hoy, buang! Ay, pamaligya diri ko nagbudbud, be! Kay basig sa gulan na ni maghugaw. Ay! Nga naman yung kabiya! Magkuna-una magyug ka! Okay ka liwat, good magbuang, good! O sa man? Gusto di kang sakyan ko nakabuang ni mo? Dali, be! Ay! Aray! Agaray! Nagtuto ka nga dili ko musukol limang buangon na ka. Ang mga kabuangon nga sama nimo, angay ng isod sa mental hospital. Ikaw ako isang sa hospital! Ayaw lang. Murag nakauyo na ko din eh. Abaya! Besuntos ka! Okay! Sumbong takos ma! Sumbong takos kong mamang buanga ka! Sabag ka! Sige! Hadlong ko matagsumbong-sumbong! Si Sumbong! Hadlong ko kanimo! Nagtuwa ka di ko musok ko lima! Isabang takos ko yun! Ang kapitan! Ang kapitan! Isumbong! Sampot intong! Da! Tinay, okay na ka? Gara si muna ako. Okay na ka, Tinay? Okay na. Okay pa ko sa all right. Ay kabila ka. Ay! Sumbong! Sampot intong! Usgan na rin mo, Tinay. Oy. Di ba ito ni? Usgan kasi Tinay. Pag may gamay raman ka. Hala! Ang akong budbud. Kaluin sa akong budbud. Nangaligid siya akong budbud. Nangaligid, luya. Pinamang ka lang, Tinay. Wala bayaran. Ay lang, oy. Paulin lang ko sa amo. Tiyo, may sumbong ko nimo. Usa man na, ha? Ako to ikiha si Tinay nga apo ni Lola Pasing Tiyo. Kigibugno ko. Ha? Usa? Uy, kano gibugno man ka? Oh, mitukarang dugo silang kaliwat nga buang. Magkadaot na siya sa tumarangay, Tiyo. Kinahanglang mahipos na si Tinay. Kay magkigsulti bayan na siya sa hangin. Uy, usa? Tinuod lagi na, Tiyo. Kakita ko anak niya ay. Nakigsulti gid siya sa hangin, siyarang usa. Tanawa, Tiyo, kita ka ni Garas akong bukton na dagon kaayo. Katagin Tinay na kayo na ni Tiyo. Ikiha ko tumayhan na, Tiyo. Ayaw na. Ato ning husayon. Dili na lang. God, ipasod na siya sa mental hospital, Tiyo. God, kinasulan na lang na siya sa kabuang. Sige na, Tiyo. Ay paghuwat. Sa pamahiwat to na ako, Tiyo, oy. Ipakurasyon ka nga akong bunog.
Kinahanglang masod na siya sa mental hospital. Kadiyo. Kinsa may unang namugno ninyo? Si Tinay! O siya! Imang gibag na si Belia? O, Lola! Og, saksi ko ulal. Mayo kimudag pamugnos tinay ay. Mayo kimudag layog. Amuro siya ka ng tuko. Na mipilit atong balhin ng alawas ni Bilya. Kay sabi ba sa may miunag dapat? Ako! Oh, siya. Ang ginganlan man ko niya buang, be. Ikaw ba'y nga buang? Kaliyot buang. Isulan ta buang. Di ba masuko ka? Ako ba nagibunlot la, da. Kapahungaw lagi ko kung kalagot niya. Ay, pastayan ni mo. Bata akagiwan Uy. kung tato ni mo ba nga si Bilya ang unang mo bunlot ni ma. Unya, be. Una man sa tiyan ni painit sa kong ulo. Bisa na. Kinahanglan na ikay unhan sa pagpasakit. O na ka mo baos. Da, kapoy guwat la, oy. Naiba ba itong bilyang ang burang nagbuwa lang sa kamartis? Aw, lang siya patilawon. Bitaw, sakto siya lulal. Namadya, Pero- ikaw tigsugno da. Tino tinay. Dili ka tumusumbo siyang uyuan nga kapitan. Bisang kinsa pa yung sumbungan, di ko mahadlok. Tigay ha, pagpuyo din niya. Pagpuyo. Uyo lang diri tinay ay. Aw sa mo tinay, muskila ka karong gabi. Mas mayong mo-absent lang kayo kay kuya dunay rima sa inyong pagbugnong duha. Mas pila ko, oy. Ay, Awar ni siya. Todo la. Oh, Malangin lang kong daan. Kamis tinay. Karong gabi, karong Sabados gabi ba? Mga to miss kwan, covered court sa lungsod kay dunay conscious mga tiguwang dito. ang karo, mga lala. hindi mo tiguang na tubang ka na ako. Sire. Kung bata Sire, ka. lala. Sire, Ito lala. concept sa mga tiguang. Aw, mga tiguang ka, uban ko ana. Okay na! Lo, tinod ka lang, mapilapil ka. Uban ko, huwag magbuot. Aw, Nanding, nakabati ka ni Lula? Muuban siya, why magbuot? Hain naman is Nanding, oy. Huwag man kukuhaas kanan. Catherine? Luis? Ayaw kay sa'yo kang lian. Uy, ni ano man ko sa simangan paingon sa inyo. Tayo pa ang gabi. Mahimong muuban ka kanako. Asa? Luis? Ayaw kay sa'yo kang lian. Abusada day kayo siya. Ulagi? Niya na kita. Hala? Niyata sa... Mao kini ang paborito na tong nakong lugar. Mao ba? Ato laki ng sekreto. Haba. Catherine. Oo. Ako noon, kung baoran ko nga maghilom-hilom, muhilom na ko. Tanawa mo man. Lingin kayo siya. Dili ba? Bitaw. Og hayag tay siya. Siya ang atong danag. Ha? Unsay danag? Siya ang maghatag o kahayag sa atong kagabi. Luis? Nganong karamdaman ka mo tunga? Diin man kagikan. Gikan ako sa layo kayo nga dapit. Gikan ka sa Amerikano. May gani kay, di ka man Ingles, kay magdugoon ta akong ilong. Dugo. May uwang man ang iro. Kuan ba? Kanang, ang buto ko ipasabot. Kanang magkalisod kog in-English ba? Kung in-English pa imong sinultihan. Sa baas din iro oy. Nado ka ba sa uwang sa iyo? Ha? Wa, oy. Samok lang sa dunggan. Catherine. Luis? Inumdumi ako. Ha?
Hinumdumi. Kining dapita. Wa ko kasabot. Makasabot ka na. Sa umaabot pa panahon. Ang estatuang babae. Ikaw ka na. Ako? Ako ka na estatuang babae? Dali na. Oras na nga mo adto kita sa eskwelahan. Hala tuod no. Ang atong klase. Malate na kita. Dali na. Managan taro, dali ta moabot. Gunit sa akong kapag. Sige, magunitay ta. Nana sa maghangin. Nanang eskwelahan. Sulod na, Catherine. Huwag ayaw isulti sa uban ang atong sikreto. Luis. Yan si Tinay ay. Sudas kid. Tinay! Ding! Ikaw ba ay pagkawawas tingkitan mo ako nga? Ay, sorry Tinay. Nalit ako. Papay, di man ka ha? Tanong mo ka dito sa inyo pag-adto na ko, ha? Oh, ha? May ingos lola nga milakaw kuno ka. Pero pag abot na ko din wa ka. Diin mo kagalaglaag. Diin ka? Kuan, magihapit ko. Diin lagi ka. Sa maniniya sa kong kamot? Mayabas? Diin koy! Na mayabas! Sa? Maniyabas ka gabi ako? Ha, Tinay? Hala ka, di ka mutuo. Tinoon lagi, mihapit kong kabayabsan. Hala. Kuyawa ko ni mo. Binag-o man ka. Na, dali na oy. Manudot tas classroom. Kuy. Diin ka nagikan bayana. Murag na makak man ako sa Tinay. Ang mga babaeng ikat ay nagtapok na sab. Mulagi yung mga kwe-kwe. Ay, mau di ay. Hala, muna si Luis ang lingkuran. Hello? Ikaw lang siya magpahiyam na ako. Uy, nga nang mura magmulok sa akong kasing-kasing, uy. Kung pahiyaman ko ni Luis. Mahal mo ko ikaw. Mahal? Ay, masaman to. Misulti siya na ako umahal ko niya. Pero, huwag man siya matanaw na ako. Ako lang katong una-una. Ay, hala. Good evening, sir. Ikaw ba, Tinay ba? Nagig ko'y nahibugngan ni mo. Saman. Usag ka gamay na. Ha? Ano ko tao nakasulti man ka na usap ko gamay? Angang! Sa akong tanaw ni mo, no? Unong sabi? Unong sa... Sa akong tanaw ni mo, no? Nagkatanga ka. Ha? Tanga? Nga taa. Nganlang tagtanga. Saman, migo tao di. Ano yung kung nganlang tanga? Angang! Tabian di ka sa akong nagod. Nya karon, purong kagdunay lang kay Ginoo na pirmi. Muna nakaingog ko na, tanga na ka. Kuan bitaw ding. Ganahan bitaw ko magpahiling og doktor. Unsa? Ano naman? Kuan, muragid og lain ako nauna. Nga naman, unsa may nasimunaw na, ha? Kuan mambut. Hangtod akong ilong. Lain na sad akong matimahuan. Nausab ang ganimo baho, oh. Unsa? Nga naman di akong baho, ha? Naunsam rin mong ilong, ha? Ha? Humot magay kong kulon. Ha? Amoy baby na ko, Tinay. Lahi lagi mo baho ron. Unsa lagi kong baho? Kumot kang inasal nga baboy. Binuang di, ha?
Lagi, Sige kaya kumiga maglatangan ako. Tarong diya ba? tinuod lagi ding. Unya, murag gigutom ko nagtanaw nimo nga nag-unan ako. Ito to. Ay kung binuangin niya tinay ha. Tinuod lagi. Singos mo ka. Humuta lagi nimong inasal baboy ding ay. Bakit kita ko singong buko-buko ding bi? Pag binuang diya. Binuang diya. Ding, gamay lang. Bakit kita ko ding bi? Kabaga! Ay kung binuangin tinay ha. Ding, gamay lang. Ala ka niya! Kita ko ding! Ding! Gutom! Sige, dagan pa ding! Dagan! Ihain na magkindi sila si Tinay og Nandeng. Luwa! Pero ba? Luwa! Ay, Lula! Tabang! Tabang! Hay! Tabang, tinay! Tabang ha! Tabang ha! Tabang! Tabang na! Baliwat sa imong lawas, dako. Naunsa na sa mong duha? Luwa! Ipadoktor ginis tinay ha? Kiinasal baboy ko nung para niya. Oy, tinuod man bitaw na kong kaglawas. Kahapon pinasal baboy! Oo. Tanawa na! Tanawa na! Inasal baboy niya magtanaw na ko! Makikita lang ko gamay, bi. Oy, mga kang inasal. Tinay, naunsa man ka pagtarong, ha? Oy, Tinay! Dayabag na ka! Wapala! Ikaw ang gudi! Hindi kita linaktan! Unya, gutom naman kay Bi. Mahong ako kang hadlok. Nay, makaon la? Kang buguya, yun ni mo gutong tinaw. Ikaw mata. Tao! Uy! Luwangan mo lang ta! Tanawa! O, di ba? Niabot ka tag sayuron diri kung wala ba ta kahadlok ka? So, gadi mo dagan, di ko hadlok mo na ka makit-kit. Nay! Mga uno na ta. Una pa uli sa inyo, ha? Dua ka plane kan on ako ala. Sayan! O, Sara, ay! Ano mo daot ta? Baka plane ba? Plane? Lato ba? Wala ako mahipaw kung asa ko ikaw pangitao. Wala ako mahipaw kung saon ka sa pagkabot. Mabati ko ang imong tingog sa hangin. Mabatyagan ko ang imong hapuhap sa akong panin. Ang akong kasing-kasing o kalag. Nagpaabot ka nimo. Adagio. Gidapit ko kamo sa pagpamati suman pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Suson. Recording Editor, Rani Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Dalit ka nato sa RMN Drama.